kalabanan na po nato, gusto ta na sila may mausap. Kunya kita pagani wala pa di ay. Dahil usa ka kuan managtiayon pa. Pwede yung kuulan ng asawa kaya ang mana pati pagkapalahubog. Pati kapalahubog. So siya pong asawa, Kristohano ta siya, kuya kay palkatilaw, nakabana mo siya palahubog. So unsa iyang imo, sige magulbol. Sa iyang bana. Ini pangpang iso murag armalay kada puntag. Sige bang naay magasin. Wa pagay na pungay ng bana halakad lawon, yaw-yaw, pag-abot yaw-yaw. Di iyon siya pastor. Tambag pastor sa pastor. Tambagi ko unsa may labing mayo aning akong bana nga mautro gyud. Giampo na ako ni pastor. Iyon yung pastor sa pila ka tuig nimo ampo sa iyong bana. Sus pastor, 10 years na. 10 years na ako ginampo, pero pastor, the more ko nag-ampo, the more put siya magpakita kung di mao. So, sa Maria kung pag-ampo, di na nito bangon sa Ginoo. Nag-question na siya sa iyang prayer sa Ginoo. Yan ang pastor. Kaya katungkol siya, kusog magmumuyaw-yaw ng pagkababae. Papaon ba? Entah, wala na diri. Kusog siya muyaw-yaw. So, butong niingon ang pastor ni sa sis, kaya nagpa-advise man ka, basi bayag sis o ikaw may solusyon na. Basi ikaw ba yung unang uspon? Usa na siya pa. Usa. Sus kaya na, sulod man na suna una sa may sagdita. Kusog na ba po kumuyaw-yaw yung tinuod? Yan yung na-realize ako niya. Nagkas-aram niya sa pastor, basi ikaw may solusyon na. Nawabang ko na. So kato, pag umaniya patambag, ato siya sa merkado, palit siya o flower piece. Flower piece, ibutangan niya ang bulak. Mana Valentine na. Ibutangan niya ang bulak, ang flower piece. Kaya ito yung bana, kada gabi hubog ito. So una siya dito, yung lamisa, butangan niya ang flower piece na ibulak. Iyan ang gitulo dito dapit sa gawang. Bulahan inig ample sa yung bana, ugangkol yun ang flower base kung mapusta. Pero yan ito giplano. Di, pag-abot na sa panas, hindi na natin mana. Kagulkol na ning gawang. Ablay ning gawang! Tulod. Pag tulod, ugangkol na tong flower base. Buak! Buak. Ya kinabatasan mas ba ng kabalo man sa nga asawa mo yaw-yaw yun. Pagkabuak ko, kaya makapantay ang panan natin flower base. Pagkabuak ko, likado na ko. Na-aksyon ka ulian. Sa iyong pagkahubog, delikado. Uy, ako na ni. Yaw-yaw na. Di, pagtanaw niya, nigawas ang asawa. 50 na kuyawas pa na. Kurog-kurog na. Iyon man ang asawa, mga iso na. Dong, susprator magkayo ng flower base. So, sagdilan na, butang ramitaw na. O, sagdilan na, butang nasyak ni Bana Isool. Ayun na Bana nga. Isang ramag na usok na mo asawa. Pagkauma kay napungawan yun siya, dili ko siya kung dito niya mapangutana. Isa dahil tayo sa pagkauma na, dahil sa ako'y pangutana ni mo. Nakabuka ko, grabe ito. Flower base na mo, tayo mo itong yaguag palit. Katura mga ning gamay na, bulat gali na hilaw. Gali ka ni yaw-yaw na ako. Bulat gali na hilaw, pagsupa. Ya kato flower base na. Yun siya nga, kabalo ka doon, nga nung nainatog ko, iusog ko sa Ginoo. Tugan siya sa giusog ko sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga ako kasing-kasing makapugong na ko, dili na ko makabunga tong pulong nga pasakit nimo. Iyon man ang bana nga hawbaw na day kuyog ko karong Domingo nimo simba. Kay gusto ko nga kanang Ginoo nga usog nimo, mausog po ko sa pagkabisyoso. Na iso ni kuyog simba. Tulo ka bulang silimpa, ibiyak sa bisyo kahilayan. Hangtod nga nahimong aktibo sa simbahan. Amen? Unsay solusyon? Ako, ikaw, may unang mausap. Kung gusto kang mausap sila, ipausap sa nang ulos-ulos sa imuha. Matag usa nato natay ulos-ulos. Dili ta perfect tanan, amen? Munang gusto ang Dios nga musalig ta kanunay niya, kay ang kausapan nagagikan kaniya.
usahay nagtuta nga kung sila'y mausap o kinata. Di ba? Sa ngayon na, manausap na sila. Okay na gini among kabuton kung mausap sila. No. Dili yun na uspon sa Ginoo kung dili ka unang mausap. Muna ilangton nga pagkasulti. Ang gusto sa Ginoo, kita mo'y unang mausap, kay kanang atong kausapan, manakod na sa imuhang kauban. Amen? Kanang atong kausapan, manakod na sa atong silingan, atong kauban. Pero di gani ka mausap, manakod kiha mo na sa imong palibot. Sa may Kristuhanan, sas. Pagkahinawayon. O, di ba? O, itong akuban ng mga silingan na wala magsipa, ay sa akin na lang po kung sipa, kung nasipahan ng puros palaman dati. Puros palaman panaway ng mga tao niya. Ikasura mo stiil, sahin akong buwan, sinuutan. Pabuyag ka, may sipa niya. Di ba? Kung inana mo na itong kinabuhi mo, nang dagan ikaw kung pandol, dili sila magsipa. Kung gusto kang mausap sila, magpausap tag muna sa Ginoo. Amen? Muna yung building generation. Kung gusto ka nga maglaray sa iyong generation, nga dagkan o nindot kayong kausapan, kita karon magpausap sa Ginoo. Biyahe ang aming biyahe. Amen? Nganong si Abraham ipanalanginan sa Ginoo, kay pag-ingon sa Ginoo ni Abraham, Abraham, biyahe ng imong panimalay, ang imong mga parinting biyahe, o lakaw dito sa yuta, nga akong gitagana nimo. Si Abraham, wala yun na siya ay pugong-pugong. Bibiyahe yun. Isugot siya sa Ginoo. Gibiyahan niya ang anay biyahan. Anay tabo sa unahan, siya gipanalanginan. Biyahe ang anay biyahan. Kung gusto kang imong laray o kaparintihan, maglaray mo nang ipanalanginan sa Ginoo. Kay musugod kag sa kanili o dili ni musgon, di ka magpausap sa kung kinabuhi karon. Third to fourth generation nimo, kastiguhon ginagmayo sa Ginoo. Third to fourth generation. Amping kas itong kinabuhi. Kay mo hinungdan na matinunglo ang ato ang next generation. Kung nagsalingkway ka sa Ginoo, imong next generation, isalingkway mo na. Amping ta. Kay kanay mong next generation, magsalingkway mo na sa Ginoo, mahimo ng tinunglo, mahimo ng kastigo o payo sa Ginoo. Daghang mga hospital, sige balik-balik hospital. Sige madisgrasya, isa ko na lamang kastigo. Malibog ka. Malibog ka.